Ako G-Prox! Ako G-Prox! Asa ka ito karon si Nardo boy? Bantay lang dito siya sa kuha kay gipainom ko niya og 40% nga tubig og 60% nga tubig. Og sa ato pa 40-60 di ito. Naglain ni no nakuantayan ba napunuin no na mga ni Duro. Ang kapil pa jud ako na og kalain. Lain na kayo. Ako to kadtuon si Nardo be. Ako to babayron sa collateral damage niya sa kuha be. Ayo na si Nardo dia. Wala tao boy, wala dyan ko magukod Maimbas yung kuhani ba kay wala pa dyan kumitir. Ay, tama. Nailang lubi Malang din ako pangimungton di ay bay. Mato na ko ba mga akong lubi kaya kuhaning bikir di baligyan ako ng pinoot. Maimbas mo dyan yung lubi karon Leonardo boy, mabaligyan mo dyan rito ilaloy-loy. Tapos ang alin, ipalit mo dyan ako og tarong ato baba karang dili 60-40 kaya parang dili na ako mag-iti-iti. Makat-kat raman siguro ako ni bay. Ako ano ni sa kaon bay. Naaba kay lahing ani mga lubi bay nga puro-mura magpuro mga buang. Lubi, mga kubi. Ako sa tong tanahon be, kung sa tong lubi lahing buto. Buang o buto. Lubi. Ako ano ni buakon be? Patay. Wala man di ko sundang di bay. Ay, tama. Wato di kailan na joy. Ako na ko to ilang sundang dito be. Ay. Diara sundang ilan na to. Abriyan ako ni be. Hala, murag butong boy. Murag dili man pang bikir pang buko man ay. Imnon na lang ako ni bikir tama-tama mapud gi ako kay gikapoy ko kat ay. Yara, imnon na ako ni be. Lumia ay butong jud ay boy pero murag ang ubo siguro ani may murag pambikir ba? Karon mag-inom-inom sa ko butong katong ubo sa counter giton ron. Urot mo jud to ba? Hala, naisayang ba? Kikiton ko ni ba? Lumiyag yun sa butong ni Leonardo ay. Lahir yun basta diliin nyo abay. Hinayjakar ninyo kay lumiyag kayo Kauna-una ang butag kauna ni Puti Panit. Hala, murag dili na rin ni Mao kay Panit ako una-unaan. Ako natukot ka itong bikir. Ito ba mo siya na counter gate be? Dalawa na po na ko na sundang Leonardo. Yatis kipaharbi sa pugong kape bay. Kung sa manis papa ay kargado magsugo. Imbis wala ko na eskwela kay magdula-dular ako. Nasuguhan pa man ako parbi sa kape. Imbas yung kakarong bikira ka. Hurot yung ka na ko. Kurta-kurta yun ni karon si G-Prox ba? Pero tayo sa unsa man ron ay saba. Marunikat ka tog lubi bay. Si papa siguro ron na nanggot. Tanawon daw na ko be. Ala, labi na ko si Papa, si G-Prox man di ay. Ala, unsa kay hijack ko na ba? Ay, murag ang bikir ba? Daghan na biya nagbikir lubiha. Mahal na biya karong bikir bay. Di ko musugot ani. Dapat ako'y makakuha ng bikir kay kanis G-Prox makakuha sa bikir. Murag ipalit rin siguro niniyag tuba ba kay nasugda nag-inom. Ako ning pagkuratan be. Ay, G-Prox! Ala, murag na ay tao boy. Asa man ron? Ay, G-Prox! Wala! Wabak na ko ba eh! Sakit! Nahagbong laging! Sakita sa kulikod na yan! Anong kawatan og bikir? Alay ate! Kanar to ikaw na sala! Nadumul-damit sa jukunay mo ba? Makabayan juga pangilot ng pagtubabaw na! Lain na kayo!